Sa kalasamahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya atong Ginoong Kristo, ang gugma nga Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay niyo. Mauna sab kanimo. Mayong buntag kayo dran. May buntag pada. Ug welcome na itong Santos Kamisa sa hilom ato ihalad ang atong mga personal nga mapangamuyo. Ubang sentisyon sa itong Santo Papa sa Meso Simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, for safe travel sa tanan nga bubiyahe karong adlaw. Ato sa kinihalad, dugang intensyon, alang sa kapulayan sa kalag ni Fortunata. Bugato sa kinihalad, alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalin. Bugar mahimo kinandakos sa pagsalmo ting Santos nga Misa, irusulan nato karon ang mga kasalaan nga atong nabuhat o mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan o kay inyong mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot so nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kung naing ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kay inyong mga igsuon awi ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang nakita sa Diyos nga mga gahom matanan o pasayloon sa itong mga sala, pero kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magambog ito. O Diyos, nagpasalig ikaw, pagpabilin diha sa makasing-kasing nga matarong o matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Kumusta kamong tanang katawhan sa Dios nga nakatibulaag sa tibuok kalibutan? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Paniguruang ang inyong pagkamainantuson magpadayon aron kamo mahingpit og dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mahigawad, kay ang Dios mahinatagon og maluluyon man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo, sa wala gayud pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga ingon niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya ug walay tino nga tumong sa tanan niyang buhaton. Kay ang kabus nga igsuon angay maglipay kung ang Dios magpauswak kaniya
ug ang dato nga igsuon kun siya ipaubos sa Dios. Kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa nanglagiting kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang siya mamatay, samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Sa wala pa ako sakita, nahisalaag ako. Apan karon nagasalig ako sa imong saan. Maayo ikaw ug manggihatagon. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Maayo ka nako nga gisakit ako, aron makakat-on ako sa imong mga kasuguan. Ang balaod sa imong baba mas bililhon ka nako, kaysa nilibo nga bulawan ug sa lapi. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Naibalo ako Ginoo, ngang imong mga gimbutan matarong, ug sa imong kamatinumanon imo akong gisakit. Maglipay unta ka nako ang imong kaluoy, sumala sa imong saan sa imong mga sulugoon. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaakay Manausab kanimo, ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon si Hesus, busag gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw lawom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan siya og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.
Mangigsoon diha sa to ang ebanghelyo karon, ang mga Pariseo ang naa sa agianan sa pakig-away. Sirado ang ilang mga hunahuna, dali nga masuko. Kini dili pa nag-istoryahanay ang ilang mga tingog nagpadayag sa kagahi sa ilahang mga kasing-kasing. Pero nakalimot baka no kung kita yun aning sitwasyon, nakalimot baka kita nga si Jesus mao nga to ang Ginoo. Ang mga Pariseo nangita sila og mga timailhan nga siya pinadala sa Dios. Mga igsuon ang pagpaubos mao ang angayan nga kinaiya sa atong pagduol sa Ginoo, sa atong pagduol kang Hesus, ug sa atong pagduol sa atong mahal nga Birhen Maria. Pwede kita mangayo og timailhan, pero kinahanglan tugutan nato siya nga maoy mohimo niini sa paagi nga siya nangandoy og dili sa kakulang sa atong pagtuo. Gibiyaan sila og mitabok sa lanaw. Gisalikway ba ni Jesus ang mga Pariseo? Naubsan na ba siya sa pailog? Kining mga Pariseo padayon nga nagtikan o nagugmad o negatibo nga mga pagpihig batok kang Jesus. Ang paglakaw ni Jesus dili kini nangahulugan nga iyang gipili, kini kundili usa ka buhat sa pagrespeto sa ilang kagawasan. Apan ang panghupaw gikan sa kahilanman sa iyang espiritu nagpakita sa iyang pagmahay na kung unsa unta. Mga igsuon ato ang bantayan ang katigas ato ang kasing-kasing nga dili magdala og hinungdan sa kaguol sa Ginoo, sa kaguol ni Hesus. Ug unsa may hagit para kanato ang padayon nga pagpamalandong sa mga gipadala nga grasya ug timailhan sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanong Panginoon. Diha sa pag-ampo, mudangop kita ngadto sa Dios Amahan alang sa grasya sa pagbag-o sa itong kinabuhi o sa hugot nga pagtuo diha sa tawag ni Kristo sa paghinulsol. Mag-ampo kita, Dios sa kaluwasan, patalinghugi kami. Diyos sa kalawasan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, maghago sa pagdala sa Diyos ng mensahe, sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo, uban ang matinud-anong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa Diyos sa kaluwasan, patalinghugi patalinghugi kami. Nga isip mga makasasala, makaamgo kita sa gugma o kaluoy, nga gibatunan sa Dios, alang sa tanan nga mubalik ngadto kaniya, uban ng mapaubsanon ug mahinulsulong espiritu. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa Diyos kaluwasan, sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga mahuptan nato ang halawom ug tinuod nga pagtuo sa Dios, nga dili lang kutob diha sa makitang mga ilhanan ug mga pasundayan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makaamgo sa makanunayong gugma sa Dios, alang kanila bisan pa man sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ang halangdong Teopilo kamamot, mabayan ang adto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga mga nangamatay makakaplag o kalinaw o kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. O Ginoo, giyahi kami sa tanang mga adlaw, dinhining
niining samok o gubot namong kinabuhi. Itugot ka namo ang imong kaluwasan o kalinaw nga balaanon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magigsoon pagampo ka mo nga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga magahom at tanong. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo maglimpyo magbago unta kanamo kining halad, ug himo kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan, alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga bahan Dios nga tunhay mga gahom matanan, agay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang dapit. Kaya pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli ngandha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, o ang tanan nga mga tinubos magdaig kanimo, o ang imong mga santos magpatiningog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasagyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo gid ikaw, Ginoo, ang tumuran sa nagkasantos, ipanalangin imong espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinalag kanamo,
nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinud-an ug biingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawat nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pangusab, mihatag ni ngadto siya mga tinud-an ug biingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinagi sa imo o pagkabanhalo sa kami. Aron paghandom sa kamatay pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip mga yan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa di sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug katanang mga pari. Himdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silong ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kami tanan. Himoa kami ang ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang ginagaulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga mahal, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero mag-ambog ito sa bahanong gabi ito, mga pulong itulog ka nato sa itong mahunong. Sa mga ipagay ko ang iyong ngalan, uwabog na pag-ibig kaniya. Ako man ang imong pagtutunan.
sa matakanda, ihatagpalang karungan upasayo ang kapisahan, mga sala, o ikot nga nagapatsay kami sa mga nakasalanan. O piling mo kami itugya sa mga hanulan. Inunualuan sa kami sa Mga kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwaso sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, bahalin kay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo. Sabta nagapaabot kami nga malaumot, sa pagbalik ni Kristo among mauno. Kay imong anang ginharian, ang kahulog ang ibayan, aton sa kahuluran. Ginoo Kristo giingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ay biling ko kainyo, ako kalinaw ay hatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kung niyang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manausab kanimo. ipakita ta ang pag-iligsunan. Kini mo ito may ugmaong Diyos sa Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masalan sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mo kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Diyos, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka panog usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Mog palanginaw ta kamo sa tumayugma o nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat kamong isang iyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita mahalang napulahan kita sa iyang bendisyon at ang dayo ng Ama ng Anak o Espiritu